guys, welcome to my vlog. So karon guys, akong kuan kanang i-flex akong among balay nga pinubre ba, dili man ako ang ni ikawaw kay kanang proud man ko nga pobre ni guys. So ako i-flex kay para na ako tanaw-tanaw guys nga layo na ko. So mularga na ko pagka January 3, so ako i-flex sa among balay, tas among bago nga balay o among gipuy-an jud karon i-flex na ko guys. So tara, so kana guys mo na among gipuy-an karon. So pasensyahan na lang ninyo kay guba-guba na, so damog sampayan. So mao na guys among gipuy-an karon balay. So kana actually kaning balaya guys sa ako ning ate, tas kami nagpuyo kay akong ate nagtrabaho man sad siya nya, so kami sa nagpuyo. So mao na guys among gipuyan karon. So naguba ni siya guys, pero sige lang og naguba mapuy-an pa man pod guys, sa mag-abang ka guys. So mao na ang balay nga among gipuy-an karon guys. Mao na naghirig na intaw na siya guys oh. Pero okay lang, proud man ko nga pobre mi guys. So na ang loyo guys, so maong na siya, wala na ang silong oh. Kuan na dati guys, kuan pa ni siya, katong bago pa ni siya habog ni siya kay karon naguba. So mao gani na guys oh, trapal na lang gad in town ang kuan atop kay naguba lagi katong or duha, tas wala na may kapayad kay kuwang lagi ang kwarta. So mo na lang na siya. So mao na guys ang balay. Sumuadto na punta sa among balay nga gipatukod guys nga wala pa nahuman. So ipakita na ako. So padong ta guys ngadto sa among balay. So ang among kakuanan guys among balay oh, damog saging. So ipakita na ko ang balay namo nga bag-o nga gitukod. So ang tindahan. So actually guys mo ni siya among balay nga gipatukod na kani nga balay mo na ang tindahan ako. Tindahan sa akong ate dai, tas ako nagbantay sa karon. So pagka kuan guys January 3 kay mga tulay ko Manila kay mo apply ko og pa abroad. So paningkamutan ako guys nga hinaot nga maayo akong kabutang dito pag mag-abroad ko. So mao na guys among balay nga gipatukod. So wala pa lagi nahuman guys kay kuwang lagi sa ang sweldo sa akong bana, so kuwang ra. So mao na nagdesisyon jud ko nga mag-abroad guys kay para maka human-human puno sa among balay, tas makatigom pod. So mao na siya guys. Mao na siya ang tubangan guys. So habog kayo guys, ambot oy, naunsa man nagiunsa ni Panday, gihabog man, nagbuot man ang igsuon sa kong mama. So habog kaayo siya. Gituyo pud ni nako, gituyo pud ni sa akong tito guys kay dapli lagi mi og salong. So dapli mi og salong, tas magwan-uwan na nga ni musaka na ang tubig diri. So kuan na siya gituyo, tas kuwang palagi og kuan guys kanang bintana, jealousy, wala pa hagdanan, wala pa may kusina. So mao pala na siya guys. Mao pala jud na siya guys. So, wala pa dito nga ridapita sa kusina. So wala pa lagi na man kay way kwarta. Sa kuan guys sa among atubangan sa mong balay. So mao pala na siya nahuman andito sa loyo. Kusina to na mo guys, ta CR. Wala pa lagi nahuman guys kay tungod ang sweldo sa akong bana gamay ra nya. Mo na nga ay pasensyahan lang gid ninyo akong bado kay purdoy. So pasensyahan na lang ninyo kay wa pa ikapalit inyong ati. So nagdesisyon jud ko guys nga kung mag-istorya sa ta diri nga rita sa kuan kanang mahiwagang kawayan rita mag-istorya. So karon guys pagka January 3 mularga nako pa Manila, nag-prepare nako
nagpalit na ko daan og ginamos. Padala lagi akong ate na des Manila, padala ginamos, budo, magdapod tag balanghoy. So kanang kabalo man kanang sa kuan guys ba, kanang dili gad ko angay nga ingon nga dili gad ko gusto nga malayo ko sa akong duha ka anak. Tas sakit una-unaon nga walay mag-atiman sa akong mga anak, pero kaya nun lang nako I try my best, pero naman po akong bana mag-atiman sa duha na kong anak. Sa akong mama sakit gad nga malayo kasi mga anak, pero kung kabalo mo guys, kung magbinuyo ko yan, nagtigadag ko na akong mga anak, kung lang kaya ang suldo sa akong bana, wag gani may maglisod karon kay masalamat ko nga napakoy mama, napakoy papa. Dili man miingon nga maglisod sa pagkaon guys, sa kuan lang jud nga nang pangailangan ba, pangailangan sa mga anak na ko. Hindi ko matrabaho guys, lara suldo sa akong bana. May nga ni kay napakoy mama o papa naay mo tabang sa bugas, dili may magpinalit kay libre mi sa tinuod lang, libre jud mi sa libre masa kanang bugas, ang amo lang sudan. Pasalamat ko sa mga nagdesisyon jud ko nga, pero kaya raman ako guys nga mo abroad. 2 years raman ang contract, pero i-pray na ako nga i-pray po ko ninyo guys nga unta makatunon ko mayong amo, maayo ko dito, tagan kong main lawas kay layo, lisod ning layo ka sa imong pamilya, wala kay kakuan. So laban lang guys, sakit man na layo ka sa imong pamilya, pero laban lang. Pero di po na ako gusto nga iparanas sa akong mga anak nga kana tikadag ko na sila, so kailangan man jud na pa-eskwelahon. So maningkamot guys, mintras bata pa, di lapod sangtod nga magsalig jud kasi mong ginikanan, kailangan jud nimo magkuan ka mukayon. Kahit tinuyoan man nimo nga tinuyoan man nga wa jud ko nakahuman, wa ko nakahuman first year college ra ko, wa ko kahuman saon man, nasayo man ko nagminyo. So laban dili po ko gusto nga makapati lagi ko sa kana uban bitaw guys nga kung ano lang may bli-blihon nga mo lagi na mo na, pero dawat man ako guys nga pobre mi. Ang importante wala man may nagpinangayo. Ang akong papa kugihan po noon sa tinuod lang kugihan akong papa, pero gusto na ko nga ipakita na ko sa akong papa nga kaya jud na ako ibarog akong pamilya. Pero sugdan na, pero dili ko gusto nga iparanas akong mga anak, dili sa kanang kuan, dili na ko gusto nga iparanas nga dili na ko gusto nga pareha sa ako nga wala na kahuman. So nag-decide jud ko guys, ako jud ning sa tinuod lang, ako jud ning desisyon nga ako jud mo abroad jud ko para makabawas pud para makabawas pud sa akong ginikanan sa akong mama, sa akong papa, pagsakripisyo nila sa ako. Dati nga gipa-eskwela ko pero wala ko nakahuman, pero ipakita na ako, maningkamot ko guys, pero laban lang.
Ito pa guys, intahan kaluyan. So ipakita na ako nga ako na po sunod gusto matabang sa ilang mama, ila papa. Kay sukad nga nagminyo ko guys. Sukad nga nagminyo ko. Wa ko nagpalitan og bugas na tagaanan ko. Wala ko nagpalitan. Nagpalitan ko og bugas guys. Ang sildo sa akong bana igo ra. So, pasalamat ko nga na akong papa mga tag-ubugas kay kugahan lagi ang papa na aman po naman siya humay aw kanang kuan ba kanang binuntayan nga basak na mo kayo. So libre mi sa bugas pero bisan og libre mi sa bugas guys maglisod gyapon kay kabalo nga gamay rang sweldo diri palit pag bado di nangali sa tinod lang guys, di na ko halos kapalit og bado. Tanaw akong bado. Gisi na. Ito ay joke ra. Kung bahay mo na. Bitaw guys, sa tinod di ko kapalit na og bado. Tagig sa pero dili naman ta angay maangay mag bag-og bado. Ang importante atong mga anak mga bag-og bado guys. Dili man na importante na sa ako ay naaram ta diri sa balay. Sama na. So maura to akong drama-drama guys. So laban lang guys, laban lang para sa pamilya. Makaya rin ako soon.